있습니다. Mao di ay nga nawala si Esther sa iyong tulganan. Esther? Buntag in town niya giskilid. Maganda yung Esther skilid. Di man siya kadagan nga modulog man si kuting niya. Gilakaw na gabi gihawa sa higdaanan. Diha natulog. Awa siya choice kay di ba ka? Lisod bayag lakaw si Esther. Maglisod man siya di siya malayo siya kang kuting. Awa siya choice kay sunod man sa niya ug asa siya. Tuwa pa siya kuting. Esther? Ano Esther? Esther? Esther, alin? Ali, hindi Esther. Ako, ang kuting mo nang giduon. Duhol. Hala ka, ang kuting ang giduon. Nga. Okay? Esther. Dali. Bisag lang sa ikaw, paingon ba? Sundol